ron. Sa Pag na boys ba? Di ay, Ah. huy pagbalay. Pa. Dali sud, dali sud. Oh, sa sa, wa sa sa. Kinsa man eh? Ako ang uyab. Ano, Ma, uyab? Pa, uyab day na ako. Uy, Jessa. Uh-oh. Klaro kay mo uyab dai pobre na. Mga gipangsulo mo. Walay brand. Dito ipanaog ka sa Uy, pa. unsay? Na- nausa Wa ka lang, wa ka kabadlong na yung mga anak naguyuyab na. Nya lahi pagkikuyab. Oh, ma, pa, kay pasudla sa pasudla. Usa na imong uyab nimo? Uy, uy, uy. Diya sa lagod. Anong guna? Diya sa diya sa. Okay raman siya, ma. Si okay. Kaklaro ana diya sa. Oh, kana po tang kuan diya sa. Uy, pobre ka na imong uyab. Awa ko ng Gusto na pamaro. uyab nimo kanang maestro, engineer, Oh. police. Abogado. Kanang mga professional ba? Ay, sayang nga day. Kapitan. Oh my God. Kanang mga kuan, mga kanang nasa kanang sa kuan ba kanang mayor. Oh, vice mayor, konsehal sa lungsod dili konsehal barangay. Kami isweldo. Bumiyo. Nasa ba sa Sayang lubong? kaya dala lang ko nagbalik oy. Usa ba sa lubong? Usa na ba sa lubong? Usa. Ay, mga goal kay kini ang ta. Oh, uy. Usa man. Ah! Kati kay kini. Sabi mo pa rin ta. Kati kini ang ta. Uy! Kanang Ito kay ko na. kanang diya sa. Sa may trabaho ani uyab day day. Kapitan na sa barko, ma. Oh, ino sa dong. Kapit sa ko. Ino, Uy, ino. May, may. Dodong. Ino na. Sulod na naka kami boto kay minimo. Tagay ko balik pula ko. Tagay ko balik ko. Sulod diri dodong. Tagay sa ko na. Joke, joke ka sa akong sulti, ha? Pagbuhat mo dito ko. Uy, Jessa. Buntis is this, ha? Buntis na dito, dong. Wala.